Kinsa ninyo nag-experience kung mulakaw nga ikaw ra usa? Laag nga way kuyog, maginusara, maligo, dili lang sa tubig kundi pagligo sa kalinaw, kahilom ug kagawasan. Kay ang kalibutan karon saba kaayo, social media, trabaho, ungha ug daghan pang buhatonon. So say malimot ta sa atong kaugalingon. Pero kung maginusara ka sa paglaag, makapaminaw ka og balik sa imong una-una, maka-reflect ka, no? Sa paglaag nga maginusara makakaton ka nga okay ra nga ikaw lang usa. Maka-appreciate ka sa palibot, sa mga tao, sa mga lugar, o labi na sa tanan sa atong kaugalingon. Busa sunod di gayon nga makauna ka nga maglaag, ayo kadlok nga ikaw ra usa. Kay basin di ay sa imong pag-inusara, didto nimo makaplagan ang pinakatinud-anay nga kalipay ug kalinaw. Oo, lisod siya sa sugod pero hadlok kulba pero ang matag lakang imong buhaton ikaw ra usa. Usa ka pa ambit nagisaligan nimo imong kaugalingon.